karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Og dinhi Gikapoy kay ko. Dili na isa yun na akong trabaho din eh. Hitsas tuod sa tanang kamit. Pero daghan kay ko katimanunan. Halos dili na ko kaagwanta. Dili na. Ang ako kang mga anak ron. Si Brian, nabasa ka niya nga akong suwat, nagiputang na ko ilaw sa mong unlan. Doon ay, wala ko kasultihin si Josie. Ang bayad nga mo gamit ko na kong kadali sa kong cellphone. Aron matawag na ko si Brian na. Gikaligo ko na ang bata, ma. Giilisan na sab na ko og pangbay. Ikaw na atiman silang pagkaon, ha? Sa'yo di ang may biya itong ilang amahan. Huwag malang pahibaw. Humagay ito mamahaw. Wa sa magbaon. Wara ba ito'y kwarta kay gikuutan ko to atong unsa tong adlaw gay. Tiyaw mo na. When habilin siyang sweldo. Unya suko-suko pa siya nga nanabaho sa Ilona dito. Hilas biya niya. Pagpakaroon ingnon lang nga makabuhi siya siyang pamilya. Ay, sige, yaw-yaw diha, ma. Uy, anto na ko, malate na ko. Mga bata, ha? Ay, kung tudlo, Ilvi, uy. Ang gatas din ni Jan, nana, napa. Last na lang tong kutahunon. Magpalit lang niya ko. Ilisi niya ko, ma, ha? Kung abtan ka kwartang Ilona. Bitaw da. Buwan naman kapin, wa pa may gipada. Di na madali. Maabtan pa na og 3 o 4 ka buwan patingali. O na makapada. Bangkong na. Unya, saan ang mga bata niya, kanang mga anak niya? Wala ba magtingog na ako na si Brian? Naglagot na biya ko niya. Murag kinsang, gilabay-labayan lang ko sa animal. Wa ko tinggi. Ay, nalagkahibong, ma. Wasab gani ko tinggi. Giapil ko sa kahiubos. Arin ako, uy. Lasa biyang Brian. Tanaw ta bitaw, ug may maabot ang kwarta. Dili ka mukang kang na iyang kamot ug dawat. Dili. Sa? Ang giyaw-yaw ka na ikaw, Sara. Ano ka? Da, imong umagad, hilas kaayo. Wa mi tinggis Elvira. Ikaw unsa man? Nakiksulti na nimo? Kinsa? Si Brian? Si Brian, natural kisa man. Kisa may lain. Ay, nakog ka na ay. Unsa? Wa, sabot ba ko nga nun naingon siya na? Kasi, lali magpalayo at nung anak ng niya, ha? Sapa di amin, oy. Sawa, gud. Imong utok na arigos imong tungod. Gamit ako na ng utok ni Mumin. Ay. Ay, kog sulti, anak Ludi, ha? Kita ni Noroy maglalis. Wasag ko kay dag-anan akong makiglalis ka na ako, Min. Kaya nga akong giunahuna ang kaugmaon sa atong mga apo. O kanang mga butanga, wa na mo abot sa pangutok sa imong umagad. Bugo siya. Hilom na, uy. Hay ba mga bata, si Sam o si Joshua? Nagduwa tingali silong. So siya dito. O kapakaw nila, kaya manglimpyo ka sa kwarto nila. Hugawa na si Brian, oy. Abiw ama sa Ilona, o magkapanghipos silang kwarto. Day! Hindi Sam! Dodong Joshua! Day! Uy! Hain mo! Uy! Wala ka silong mga bata, Lord! Pangita agod! Nagduwa ra na! Ayun na! Mga anak man ng Ilona, Brian! Ay pastila na abot man ni panuroy din ni Oy! Kikunitan pag iyang manghod na gamay! Inday! Inday, Sam! Dali mo diri, Inday, oy! Naabot ba mong suroy din, he? Naabi ang mga tricycle nga mo agi in tawon paghinay mo! Lula, kita ka ni Papa? Tuan naman ko siyang trabaho inyong Papa, God! Kadelikado ba yung tawon ninyong mga bataan mo? Naunsa ba yung tawon mo? Padaplin yung tawon mo! Dire mo, dire! Ay, men! Ay, di ang imo mga apo, men! Naabot og laag, dire, uy!
Ginoo ko. Niabot ko Ano, din wa bata. man madantayin taong mga bata. Oy, gagmay ra ba ka ng duruha? Mula, ag na madining mga bata, agyaw liya. May na lang kay nakita na ko. Kamao na ba kagigunitan gud yang manghutawon, oh? Ngitaman ko ni Papa Lo. Ay, tabawas papa ni mo, apo. Na. Salamat lang, ha. Sige. Nabantayan ni mo ni mga bata. Kuya na ni mga bata, ada, mulaag naman. Salamat lang. Ay, may trabaho na mas iluna, men. Kuha na lang mo katabang para sa mga bata, oy. Wa, pagani ka pa data o kwarta. Muna ni tabo yan. Paabot na to slow di ang kwarta ipada. Dugay pa di ay uli si Mama Lo. Tanah sa bahay. Be, kugos be, Joshua, dali dong, dali. Ay, kanang manghod, hilumon ka na bata, ah. Igo lang mo tanaw na to. Liwat ra bagay kaayos, amahan, pagkagwapo. Ala, daghan niyang babae, maibo ka na, min. Ay, dugay pa na may tabo yang. Sige, ari na mi dong, dali. Ari na mi yang. Pasudlan na diri, men, be. Dali diri, Samantha. Lagana ka ni mo, lagan ka ni ka. Kagamay pa ni mo mula ka na. Ha? Ikaw ba? Usab lag ha? Usab ha? Da. Ayaw la, sakit ko. Sakit ay. Ay, kusing ka ng bata, usab ka. Isumbong ti ka ni Mama Lola. Isumbong ti ka ni Papa. Isumbong ti ka. Maldita ay. Maldita na ka ng bata amin. Ikaw ba? Wa magipilion, eh. Batang mo pa'y buot, napata ni mo. Nga kanus am na pitulon. Ha? Unyag dagko nagbukog. Kanang makato nagsukol na to. Ha? Kadungong kas giingon niya nga isumbong ko niya. Kamao nang apo ni mo. Kamao nang musumbong. Si Badelo di, eh. Ay, tuhoy ng mga bata. 5 anyos pag-una si Samantha. Butan na namin, oy. Og ay kong tudloy sa buhaton ko sa ato mga apo. Ha? Tiya mo? Naabot sa karsada? Sunod, palitan ko naghigot. Sa higot, higtanin mo ng mga bata. Oh, na may higot ron, nga pareha sa mga iro. Kita man ko dito sa mall. Katong nanuroy ta dito, human ihatod si Elona. Magpalit ko adto. Andi na mo laag ng mga bata, anak. Ayaw binuang anak Lodi, ha? Nakita na kayo mag-away, anak. Ayaw palabiin, nagpasakit ng atong mga apo. Nanimaho, biyaning kwarto ha, nga na si Elona. Utro pa si Elvira, huwag yung makalimpyo ini. Nanimaho ang unlan. Di lang ba pag unlan gagamit, Brian? Tingnan na siyampu-siyampu tapana. Nanimaho man iyong order eh. Ilisan ko ng punda eh. Oy, saan na yung sobre nga ni ay laman sa unlan? Yun na. Agi maning Elona. Nagbilin siya suwat. Huwag tingali ni mabas ni Brian. Kay sarado pa man. Basahon ko ba? Da. Suwat good sa akong anak. Parang Brian. Basahon ko. My ever dearest husband. Dearest imong kagaral. Nga wag yung ambisyon. Dawason ko. Sorry gid kaayo, Brian, nga nakabuhat ko ni ini. Pero ang tanan kong tinguha, tungod og alang ra gyud sa atong kaugmaon. Labi na sa mga bata. Pero dili man sab tingali kay tugbaw ra akong mga pangandoy nga makabahay ta og atong kaugalingon, nga makahatag ta sa mga anak nato og maayong kaugmaon. Nagasabot ko, sweetheart, nasakitan kay kaning akong kibuhat, nga wa magpahibaw nimo. Gituman ko ang sugyot ni Mama. Adi ka nalang pahibawon. Kay musupak ka mang yun. Ayaw kay ubos o kasuko ng akong kibuhat, Brian. Promise. Duha lang katuig o tulo pa. Makatigom na kita. Ikaw ang patad-anak ko sa kong kita, dire. Baya, no? Meron kong naibaw ko. Siya di amoy padadaan. Hatagi lang si Mama, Brian, please. Ug sabta taong ko. Mahal ta kaayo ka, Brian. Ug naibaw ko nga makasabot ka ra. I love you so much. Pasabtang atong mga anak. Dili ko na ipakita nila. Labi ng Brian. Mairi ko nga lang ipos ko din ilang kwarto. Takuan ko nagmaayo.
Kinsa kay nangita na ko eh. Mayo tag chicks da. Murag Uy. Magkailag ko na ba yun na? Kailag ko. Pre! Uy, ikaw man ko di ay ni. Ano naman? Musta? Sorry lang ako, pre. Wa ko itong sa kong lakaw ron. Nakasamog pa ko, pre? Samog ko tao eh. Nausam tao ka. Lipay ko nga niya ka. Long time no see, pre. Ay, long time no see. Kanong ka lang pati mo. House life naman. Ha? Yan, pre. May problema? Gibiyaan ming ilo na, pre. Ayaw, binuangan ng istorya ha, pre. Wa ko magtiaw. Kuya na eh. Wa ko magtiaw. Milarga siya. Ano? Trabaho ko diyan toyo sa Dubai. 2 ka tuig ang kontata. Milarga siyang wa magpaibaw na ko. Wah, nga good. Nga naman. Sinong dan? Away mo? Wa. So kadwa mi mag-away. Pero ambot. Ngano nakahimo siya nako ini ron? Mo ba? Mo din nga. Midaot ka no? Basin og doon na sa sige pang luuran mo pre. O wa ka lang hibaw ko unsa man. Kinira ba mga babae? Secretive kayo. O katong kinaiyan ni Mare nga hilumon, buutan. Gitago na tingali niya yung kay ubos nimo. Mundo naman. Panalbahol gayang toyo dito, pare. Ug giabibahan sab sa iyang inahan. Imong mother-in-law din nagabiba. Nahong ukwarta mo ng ugangan mo, pre. Ato na niya. Pre, mingaw lagi din sa inyo ron. Hain din sila. Hain pa. Ay, bakasyon na sab. Pero niara sila din bakasyon. Tuaw sa Bagyo. Wa sila yung nasod. Pabagyo na sila. Dayon na pre. Timing na yung pag-ani ha. Nag-adobo kong tiyan sa baboy. Dali. Ay, gul. Mga haong tagdiri. Unya, inom pagkawan. Dali. Palabay sa panahon na ako, pre. Di ilay ko ganang maulig sa'yo. Musurok ako dugo nga. Magkakita ni Mama Ludi. Sunod mong paulit dito, pre. Pagmaskara, aron dili ka kita niya. Ya, kumusta naman akong kinugos? Cute ba kitong bata? Samanto nga ano? Daghan na lang utang niya da. Wa man mi magkakita o pila na kapasko. Tingbo na ako hatag pre ha. Ay akong small house. Mo small house nga. Dako pa man sila Mama Ludi. Nede. Lingko do na dire pre ha. Andamon ko ang adobong pinalagtob og kanon mais nga numero 16. Unya, mag-inom ta pre. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilik? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!